karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ang atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much, everyone. Ug unya? Sweetheart, pangandam na. Ready na ko, uy. Og ikaw unay kugos ni baby, ate, ha? Oo, uy. Ako'y unang mukugos akong unang pag-umangkon. Kumusta day sila si Papa o Mama, te? Gimingaw na kayo ko nila. Naibaw si Mama nga mo, Anika. Uwa siya mingawan ako, te. Gimingaw, uy. Gimingaw siya ni mo, Elona. Tinuod, te. O, lagi. Kinsa gong inahan ang dili mingawon sa ilang anak. Gimingaw manggani ko ni mo. Mga nagdali kog anhi. Naibaw sila sa Mama. Kuan. Waron may baw nga ni ako. Pero paglakaw na ko ganiha, nagtugon kong daan nga may tambungan kong meeting sa eskwelahan. Ug basig malangan ko. Pasangi lang gud. Sultihi unya, tiha nga may apo na sila. Oh, sultihan gid na ako. Unya, sweetheart, ano na bus labi paabot ha? Akong kaon si baby. Oh, nagabian na siya kay Pauli-Lui. Baon, biya ka ng mama ni mo, ha? Hindi, mama pa. Taas ay. Pakita to. May isulti una ko nimo pa. Midua man ko nilang ilona ron. Unya? Pa, may apo na mas mama. Unsa? Nanganak na si Ilona. At tulpot sa iyang adlaw nga nanganak siya. Mo ba? Unya, day, kumusta siya? Ang iyang pagpanganak ba, kumusta? Okay ra, uy. Metod manggani ko nilang Brian dito silang gipuyan. Babae ang bata pa. Gwapa kaayo. Hindi ay ba? Natural. Kuwapa, yun. Nindot di mo liwat. Sultihan nun tanak ko sa mama. Ay araw na tingali, day. Naaparas ka lagot. Ambot ba nang imong inahanoy? Giingnan na ba na ko sa Ilona? Nga gimingaw sa mo niya. Ako, gimingaw, sige kung tinuod sige sa ni mo, Elvira. Duhara gamong akong anak. Hindi ka manghuran to siya. Kamong akong mga anak, pinangga ko kay mo. Gipatuo lang na ko sa Ilona pa nga gimingaw sa si mama niya. Aron dili mag-uul pa. Mag-ubay ang nanganak. Ayaw, mayang gibuhat ni mo. Unya, sila yung balita. Si Brian. Saan may lakaw niya? Nagyapon siya ng restaurant. Waiter lang gyapon. Nawa na pa, uy. Dugay na. Unya? Ay, kalma lang, good. Naaron siya magtrabaho sa call center. Ug okay ko nang iyang income. O maayo. Maayo kung mauna. Pero nindot ang balita, da? Dahil kung mahimutang na gina sila pagpuyo. Anak pati mawa, nagsuko sa yung inahan. Mao nga, sultihan lang ka na ako sa mama pa, no? Nga may apo na mo. Babae ra ba cute? Cute. Ambot lang. Padidanta lang unang panahon, day. Kay may panahon na ba nga, maghinuktok na. Pasagdan ko lang, hindi ko magsusi kung sa ginuktok ka niya. Pero kasabot mo ko ba? Hindi mo isuon, may na siyang hunahuna. Taas lang kay garbo na may hana. Pero diliinhan. Maunig kasabutan na mo ni Ilona, nga Remy. Unyang tapos buwan, mabalhin na may. Ay okay pa man unta ning Poy Andong. Gamay pagod ng inyong anak. Mawili na Miss May ninyo. Maunig ginang, maisip kayo mo na mong magdiayon. Huwag may kasaway ninyo. Pero, gikasabot akong tag-iya sa bahay. Mihatag na kong advance. Hala, sige. Dako tigaling bayad dong. Unsaon nga kwarto ramanggod ning amo. Igo-igo agad nang. Duha ka kwarto, nya, naigamay kusina, naibanyo. Nya, aksesibol kayo sa sikanan. Paingon sa trabahoan ako. Sige, nahala dong. Sige, pag-ayo-ayo mo. Mingawan bayat min ninyong magtiayon, oy.
Kamuragi magtiayon nga mga batanon pa nga wag mi makadungog nga mag-away mo. Mo gini nagustuhan ako ninyo. Mao ba nang? Oh, wa mami ang awayan. Buotan ka na sa misis ako. Mao kyod ug buutan sab ka. Akong tanaw ninyo angay mong sundon sa mga bag-ong minyo ron. Unya, guwapo o guwapa sab. Buyag na nga. Nasige-sige nakasabot ko ninyo. Uy, sulti Esme anha kay mag-uol gitong sigurado dong. Asilo na mo sulti na nang. Yan ang salamat taan ha. Dili kami malimot ninyo nang. Amisa, di sad may malimot kay dugay-dugay sad baya mong nagpuyo din ni sa amo dong. Oh, unang. Oh, sige. Magkisulti po ninyo si Iluna. Sweetheart, nagkasulti na Miss Tiguang. Gingnan ko to nga, mananghisap ka nila. Nahibaw na sad si Mayan. Nag-uol akong amika. Nalipay unta ko na siya nga nanganak na ko kay excited sa ang iyang mga bata. Oh, nya, di masamahin mo ka. Ani lang ta din eh. Gisaway na bang mama ni mo atong gipuy ang kwarto? Oh, Bri, unsa ka og bisitahon ta sila si mama. Gimingaw ra pa kuno siya nako. Gusto sa kong makita niya si baby. Maduaw ta nila ha. Oh, sige, sige. Kung ikalipay na ni mo, dili ko mapugong. Ah, sige. Kuan, mobalin man ta tapos ting buwana no. Humantag pahimutang sa bagutang balinan. Bisitahon ta sila si mama ha. Okay. Ikaw ang may baho. Kung makakita sila silang apo, malipay gid sila, Bri. Labi na konsultihan nato nga minyo na kita. Nagkasal na. Unsa na si Bart no? Oh, sige, sweetheart. Sige. Sa ko nang gingon ni mo, makalipay lang ni mo. Di ko kumusupak. Ingon na nagkadako ako pagmahali mo. Salamat, Brian. Huwag ko masayo pagpilit ni mo. Ingon mo usap ako, Iluna. Ikaw ug wala lang pabinuhat sa ako kinabuhi. Oga, diyaw niya sa balinan. Isipon ko na nga, mauti itong paraiso. Paraiso ba ni mo ug sa atong anak. Milabay na mga kahasol na to, di ba? Drama naman natong gihisgutan, uy. Mga unsa kata kay gutom na kay ko. Magpadidi na baya ko ni baby. Oh, udi no? Ah, magpalit kong lirat ang baka. Higop og sa sabaw. Bay, Oh, ikaw gid lagi-lagi. Taghala na lagi noon. Musta nang menyo? oh, okay kayo ba? Okay kayo. Ikaw, nasa man ka? Lapas ba ikas kalendaryo ba? Sige na. Nanganak na si Luna. Aw, di man ko dapat magdali, bay. No, lapas na. Oh, sige lang. Okay, di man na lumba. Bay, nya ko si liwat. Babae. Unya kay, ninong man ka? Ingon biya ka? Oh, siguro. Kansa mong munyog? Sabutan mong Iluna. Bay, wa na din mi sa mong gipuyan kanhi. Balhin na mi. Di ay. Hay na pita. Kuan, Guadalupe. Medyo bungto na pita. Bugnaw na pita, bay. Doon niya. Oh, sige. Mo din nag-shopping ka. Oh, para sa mong anak. Wa pa may helper. O nga, siya gay nabilin sa bahay. Namalit ko para sa bata. Nya, kumusta man? Okay na gid mo ug ang parents ni Iluna. Nahibaw na sila. Pero gikan sa pagpanganak ni Iluna, wa pa may magkita. Yan ang magwang mo'y dito sa ospital. Aw karon nga may anak na mo. Mawa na kasuko nila nimo, mawa na kay nagud kay liwat. O, bitaw. Muduwa bitaw niya Manila. Uy, nag-Texas misis ako. Ha? Oo, papalit og diaper sa bata. Tatay na gid ako amigo da. Oo. Ay, Uy, nepis na kay gunggan ay. Oh, bitaw. uy, hilom, uy. Mauota. Mauota, uy. Wala eh, puro Sige na. buko. Okay. Sige na ba ya? Ha? Suman? Oh, mau gihapon ni mo ang number? Uy, bag-o na, uy. Wanang silipon ako suna. Bag-on sab ni. Ang imo? Awang ako mau gihapon ako number. Bitugay ko sa imo be. Oh, kadiyot na. Bayaran ko nang gipili na ko. Kadaghan ko tanandani mo. Gamit namang baby ang palitunon gud nimo. May naibgan kong bibidal. Gipalit na ko. Bri, di pa man ko na moduha ang bata. Sige lang, good. Andam lang good na. Diya sa mga dilata. May nang may magkaon ka samtang tuwa ko sa baho. Dili may magpagutom ka.
Dako na pa yung gamay ha. Isa ko gusto manambok ko. Tingalik ilisan ko ni mog sexy. Oh. Sweetheart, dili ko gusto mamati, ana. Daghan ba yung mga sexy diyang kauban ni mo? Mga gwapa pag yun. Dili may tabo makakatuon ko pag mahal og laing. Ikaw lang, sweetheart. Ikaw lang ug ang atong anak. Dali ra gud, dali. Uy, ato di manghuran si baby ha? Uy, dili pa. Dili pa ko kay sakit kayo. Dili pa Mawa yun. ra na sakit, Dili, eh. dili. Oh, Sige mawa na ra mo gina. diha. Mawa ra. Bibi, ambi na nabigay pahimutan ko na. Wala ko'y anak kay Luna. Patay ka na. Patay ka na. Nagdamgo ko. Nadamgohan ko si Elona. Ma? May gibati? Dagay kong tubig. Ipisin ang baso. Oo. Kadiyot. Dara. Nga naman ka. Gisingot ka, oh. Hindi alay ng baso. Mainom ko kusap. Nadamgohan ko ang igsuod mo. Di ay. Unsay dam ko mo niya. Patay na ko na siya, Elve. Gimingaw ko sa igsuod mo, Elvera. Gimingaw ko. Ma, salamat. Salamat. Masayluan na siya, ma. Sila si Brian, ha? Gusto ko siya makita, Elve. Gusto ko makita si Elona. Si Brian, ma. Si Brian. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niya si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!